Bon Lodi. Yeah, pati save gining kagwang. Sugod na diha. Lagi kasag lagi na. Kay ba man mi? No? Kita pa siya pagit sa bowing. Hagpatan na ba? Hagpatan na. Ori ko ako hagpaton karon. Lagi kay ba mi kasag lagi na. Sama ni. Sige na, hagpatan na na. Ang gituktok na guba, ang namahin na guba, ang sana na goy. Ang sana sa plano niya eh. Oh, pakakon sa buwang eh. Sabi ko. Baha. Logita goy, ligwata goy. Balik kagahi. Koga ba, koga. Ning kamot gid goy. Koga, ligwata. Wala yun, sige. Gahi. Ay, naong ramay gahi. Naguro. Kanagoy niya pitang goy. Sige. Ala.